Sa muka, oy, grabe, para tong plaster-plaster sa bato, kay plaster camera ba, ni adayon, namo di kabayo, diri kay, no, nindot kayong view, nihawa mo nung kabayo, nakasabot, gyuro to ba, ganahan na may mong background po to, bomber, anyway, iro diri, ambot kung makita ba ni, alam ko, na-realize gamay, no, like, nganong mga tao nga kanang makasuroy sila mga nindot nga lugar, videohan, i-share sa social media, like, para unsa, maybe tungod kay gusto sila nga ang kalipay nga na-experience nga ilang kanang tinud-anay good proud or something, or ang na-feel good nila gusto pod nga ubang tao makakita or makana nga lugar nga mabati pod nila ang ilahang nabati. Like marera gugro na kana bitang nay mag-open nga kanang tindahan or kananan something unya dayon lami kayong pagkaon nganong kasagaran ka dili gud makapugong ba nga maghilom lang. Kasagaran kay musulti gyud ngadto sa uban or sa mga kaila mga amigo ano bagong pagkaon lami kayo na diha adto ta laag ta adtuan nato na diha something on nabalik dili ka makapugong maybe tungod kay ang kalami og kanindot nga imong na experience ana nga lugar o karalami sa pagkaon nga imong natilawan gusto pod kang ang uban makatilaw pod or imong amigo amiga makatilaw pod something on na nabitaw. So ang idea is kung unsa ang kanindot nga imong nabati gusto pod ka nga ang uban pod maka-feel pod something ingon ana, and sadly no makasusubo because in our spiritual life nganong bugat kayo ta magisgot na ganig pulong sige no mag-share og mga verses or something ulaw kayo nga bugat kay sa tong buot bitaw maybe tungod kay wala nato na experience ang tinuod nga kalipay kay kung na experience pa nato nga malipayon kita sa atong pagsimba nga unsa ka nindot na Ginoo sa kinabuhi na Kristo unsa ka malinaw ng kinabuhi like di guro pud na kapugong nga i-share nato sa uban di ta maulaw ug dili bugat sa ato something gusto nato nga kamo pud maka-experience mingon ani kay ngunat nabati and sadly wala magutan na kaagi ana and uban sa ato pugos ra gisimba simba sa kuan ay gipugos ra ginikanan mga barkada nadala ra guro nun sa bitong taphaw lang at gani tinuod ni no usay taphaw lang or sabay-sabay ra pero wag gyud nato na encounter ang Ginoo sa tinuod nato nga kinabuhi. And I hope nga maunta na atong ma-experience bisag sa ako say video kani kay mapugos ra man kay requirements. Pero napoy mga moments nga kanang feel nako nga malipayon gusto pud ko nga ang uban mga tawo makingunani pero kana ba usay dili kay everyday kana unta gyud nga at least lang ba ma-experience gyud natong tinuod nga kalipay ug sa kanindot nga nay Kristo nga Ginoo sa kinabuhi. Manggihapon ibalik ka ba sakto na guro to.